ron duty. So at kami ron sa dagat. Mong trip pamingwit. So umusabot sa mga kauban. Alas 5 na namin dito. Wala pa man karon sa oras. Oh no. Sige, paabot na basta ang tawag. Karon guys, wag gyapon sila ni tawag. So ako natambag ka ng mag-trip gay mo sa dagat, saka sa mapunta dapat banon dyan mo. Okay, ako'y giluto na rin. No, para iwas pas mo. Karon guys, ato ang kauban, itawag na siya na siya diri sa lahan. Okay, naglanta ha. Nagkasang pangitao, nasa na siya dapit. Guys, padong natatamatuon ako makauban, naghulat. Kauban, gaulat. Okay, let's go. Arang usa. Video ni. Ami, padong na meron sa dagat. Video na ni. Mag-edit ako. Padong ba meron sa dagat kay. Tabot mo na 5. Ang sanang rasa. Natog na isda ron. Ano isda ron?
Palit. Balik ang tubig, kaya karon di ka matukan. Palit sa may tubig ha, para di mo matukan. Iyo. Wala na. Garo, 6 pila na, plato na. Mahal mo na. Ha? Mahal na kay. Absolute na din na. Wala mo na siya. Kaya kahit na. Ayo. Gilakan pa ni. Magilakan pa man guys. Nagway tao. Sige, balay na miya. Balik lang eh. Pagitaw. Oh no! Dili ka na sa ilahan. May sa tubig kay atukan daw. Let's go! Dere, besi may tubig. Ayun, may tubig. Mineral. Dili. Hindi, kuha niya mas ubos sa 6 liters. Oh, 6 liters. Oh, di ka na mas dako-dako rin. Mga oh, bakit pinaka ko? Up na ta na. Oh, sige. Kana lang, pila man. Yari lang masaya. Saya. Sayang. Doon ka kita na, kapulay. Kulay. Wa ko gid man. Aman. Murag doon na kay murag kita na may na mga naligo. Ha? Murag doon na. Brad. Ha? Semento niyo? Ah, kasi ako na mamiyor, pasiminto niya dere. Oh, grabe kayo. Isod kinagyan. Ah, grabe, rapron kayo. Oh no! Maghapit na ni sa mabot guys kay padong na sulod. Eh. Ha? Aman. Kuhan kaya. Okay, manabot na may murag gunasan pa man day. Gunas pa. Taas ya. Pangilaw dan. Ay, tambag na ninyo. Mag-trip mo. Balon kay kontrapas mo ba?
Napalas mo kulit eh. Ha? Hindot yung view diri guys. Pang photoshoot. GSM. Shoot out GSM San Miguel. Sponsor. Ayun na ba di si? Mangita sa lugar kay umahaw sa mga pan. Mga vlogger. Ano ba? Murag volcano ba na? May lito ba? Ako sa din. Lapo eh. Dali guys. Di ara tao? Dito ba? Are, tayo hugas, dire. May hugas. Di ara ka, ang binauban, may gamit. Buhat niyo ulit, Brad. Kilaw ta, Brad. Kilaw po. Ay na mamasul ta busog. Ano kuha niyo, no? Ano ko? Ayan na. Tuloy. Kanang banda to kayo di makaugtuloy. Hilakson eh, hilakson. Kami kinikilaw mo, Brad. Anis, kilabas, bay. Oo. Ah, lamig niya itong pag mata. Parihan ni nga mata, ba? Saan pulo? Akin na, pre. Tuloy. Oh no! Okay. Trivia for today. Starfish. English name. Scientific name, ano eh? Strostos, tamaluslos. Luslos. Baya. Okay ha, mo ito trivia. Put on your mind, guys. Pobre juga ning dagata oh. Tagway kanang pobre na kay wala isda. Brad. Yes, kuha na 1-0 kita. Welcome to my vlog. Malayo ka man, mahal lagi mong tandaan. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo